Gutom naman oy. Timpaniod to naman guro bay. Muli sa kong balay bay kay maglungag pa ko. Ma! Ma, timpaniod to naman day karon man oh. Nga naman day dong. Gutom na mga gugo ma. Tanawa daw dito dong. Napabayad tayo bugas dong. Nakaw na dito dong. Paglungag na dong. Kay manuto punta dong. Sige ma, maglungag na ko ma para makapaniod to ta. Ala, naman day may bugas. Saan man eh, wala man may pagpaniod to. Pasmukit may ani ron bay. Akong ingon sa si mama nga wa ni bugas. Ma, wa na ang puntay bugas. Ma, saan manato ni ma? Ang utang lang sa ila kumari dong. Sa kasilong bugas lang sa dong. Unya na to bayaran dong. Kay sabi dong man sa papa dong. Magpautang ka to imong kumari ma. Kay dako na biya daw tag-utang. Ang yuan lang sa si kumari dong. Ina lang sa si kumari na. Unya nang hapon bayaran. Kay sabi dong man sa papa dong. Para natay lungagon ron dong. Sige ma, gigutom na pud ko ma. Ayo! Ayo! Kasi ato dong. Mangutang daw si mama sa kilo nga bugas. Na, utang na pod. Dako naman mo utang dong oy. Unya namang bayaran niya hapon kay sildo mong papa. Tanawa ning tindahan ako dong oh. Napayag na magayit ni. Eh wala may bayad-bayad sa utang. Sige, nagudti kay para na may lungagon ba? Unya, pabitaw ang sildo ni papa. Gutom na kayo, diba? Sige ra mag-unya-unya dong ba. Natagam na ko sa inyo ha. Sorry yung kayo dong ba. Hindi ko magpautang karon. Nagyog ka mangi, te. Dili na jud ko dong. Natagam na jud ko ninyo dong. Sige, te. Salamat kayo, te. Ma, huwag ko utang si mong kumari, ma. Natagam na daw siya unya-unya. Daw ta mo bayad. Saan man nato ni ma? Gutom na ko kayo, ma. Kwantasan na inyong kagutom dong. Pag inom lang ng tubig. Kaya mamalit na tagbugas niya dong. Kasi nag-sweldo sa inyong papa dong. Bawian na lang dong yung kagutom dong. Sige, ma. Inom lang may tubig, ma. Para mawalang gutom.